Sa dihang nadungog kini sa mga magtutudlo sa kasuguan nga nagalingkod didto, miingon sila sa ilang kaugalingon. Ngano nga nagsulti siyag ingon ni ana? Pagpasipala kana sa Dios. Ang Dios lang ang makapasaylo sa mga sala. Diha-diha nasayra ni Jesus ang ilang huna-huna. Busa miingon siya kanila. Nganong nagahuna-huna man kamo og ingon ni ana? Unsa baday ang masayon? Ang pag-ingon sa paralitiko, gipasaylo na ang imong mga sala? O ang pag-ingon, tindog, dad-a ang imong higdaanan og lakaw? Karon, pamatud-an ko kaninyo, pinaagi sa pag-ayo ni ining paralitiko nga ako, nga anak sa tao, may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Tindog, dad-a ang imong higdaanan og pauli. Samtang nagtan-aw ang tanan, mitindog dayon ang paralitiko o gidala niya ang iyang higdaanan og migawas. Natingala gyud silang tanan o gidayeg nila ang Dios. Miingon sila, wala pa gyud kami sukad makakita og sama niini.